Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan, ug mayong adlaw ng igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 8, giuluhan og sama kang Kristo sa hunahuna. Ang atong teksto makita sa Filipos 2:5. Batuni diha kaninyo kining hunahuna nga mabatunan ninyo diha kang Kristo Jesus. Kapaglaom, ang Dios nagpaabot kanato nga magadala sa ngalan ni Kristo sa pagpadayag kaniya ngadto sa uban pinaagi sa atong hunahuna, pulong ug buhat. Ang atong mga hunahuna kinahanglan putli ug ang atong mga pinulungan ug mga buhat halangdon ug makapalig-on ug makapadala niadtong anaa sa atong palibot paduol ngadto sa manluluwas. Sa kinabuhi sa matuod nga Kristohanon, walay pagpasulabi sa kaugalingon. Kanila patay ang kaugalingon. Walay pagkahakog sa pagkinabuhi ni Kristo sa dinhi pa siya sa yuta. Nagkinabuhi siya sa atong kinaiyahan apan nagkinabuhi siya nga bug-os nga pagkapatinugyanon alang sa pag-alagad sa uban. Busa kamo kinahanglan magmahingpit, Mateo 5:48. Maay pulong sa Dios kanato. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa yuta aron magkinabuhi alang kanato sa hingpit nga kinabuhi. Naghatag siya kanato og sulundan ug ang kusog nga iyang gigamit sa pagkinabuhi niining kalibutan ana kanato nga atong gamiton. Sa hunahuna, sinultian ug binuhatan walay sala si Jesus. Ang pagkahingpit maoy timaan sa tanan niyang binuhatan. Iyang gitudlo kanato ang dalan nga iyang galaktan sa pag-ingon, kun adunay buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang cross ug magsunod kanako. Mateo 16:24. Dili nato sundon ang bisan kinsa nga tawo. Walay tawo nga maalamon nga mahimo natong sulundan. Kita magatutok sa tawo nga si Kristo Jesus nga maoy bug-os sa pagkahingpit, sa pagkamatarong ug pagkabalaan. Siya maoy mag-uugmad ug maghihingpit sa atong pagtuo. Siya ang tawo nga sulundan. Ang iyang kasinatian maoy sukdanan sa kasinatian nga atong mabatunan. Ang iyang kinaiya maoy atong modelo. Busa atong ibulag ang atong mga nauna gikan sa mga kaibog ug mga kalisdanan niini nga kinabuhi ug ibutang ngadto kaniya aron pinaagi sa pagtutok kaniya mga usab kita ngadto sa pagkasama kaniya. Kinahanglan aduna kitay makusog nga kasibot ngadto kang Kristo Jesus kay siya ang atong manluluwas. Mianhi sa kalibutan aron sulayon sa tanang bahin sama kanato ug sa pagpamatuod ngadto sa universo nga nining kalibutan sa sala ang mga tawo makahimo sa pagkinabuhi sa kinabuhi nga gitugot sa Dios. Atong pangayoon ang mga panalangin nga gibutang ni Kristo nga atong maabot aron atong madawat ang mas dugang pa sa iyang grasya ug mapuno kita sa buhi, aktibo ug nagatubo nga pagtuo. Usa ka pagtuo nga nagatuo sa saad nga giingon ni Kristo nga tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay. Mateo 28:20. Kapaglaom, ang Dios nagapaabot kanato nga atong ipadayag si Kristo pinaagi sa atong hunahuna, pulong ug buhat. Ug kini nga mga hunahuna kinahanglang putli ug makapalig-on ug magadala sa katawan paduol sa manunobos. Si Kristo ang hingpit nga modelo nga atong sundon ug tutukan nato ang iyang kinabuhi. Walay tawo nga mahimong modelo luwas sa tawo nga si Jesus. Siya ang mag-uugmad ug maghingpit sa atong pagtuo. Ang pagtuo nga nagatubo ug nagatuo sa mga saad sa Dios. Mag-apo kita. Dios ug may gugmaw na mga man sa langit, tabangi kami nga ang among hunahuna kanunay sama sa hunahuna ni Kristo nga dili alang sa iyang kaugalingon apan alang sa mga tawo nga kinahanglan kaniya. Tabangi kami nga among kapadayag ang kinabuhi ni Kristo alang sa uban pinagi sa among mga sinultian, binuhatan ug hunahuna. Atagi kami sa imong grasya nga moay makapabarog kami sa among pagsulay nga maabot sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen.